Mga nagyungyong awal sa mga utility sa Dakbayan sa Talisay ang deryot na usab. Makadisgrasya human na sangit ang container van. Ang report ni Femari Dumabo. Nakamugnag pag-uo sa trapiko kining nagyungyong nga mga wires human masangit ang container van nga miagi sa Toledo Wharf Road sa Barangay Tabunok nitong Sabado sa gabi. Hapit pa gyud maaksidente ang mga pedestrian human hapit matumba ang poste kay nabitad ang mga wires. Matod ni City of Talisay Traffic Operations Development Authority Head Joy Tumulak nga nilanat og dulan tulo ka oras ang gihimo nga clearing operation sa maong lugar. Kami mismo nakadawat na sad mi og daghang mga reklamo nga doon mga dangling wires unya kana mga wires nga wa na gamita, mga patay na nga mga linya nagpabilin nga naa lang gyapon sa mga poste. So mo'y nakahatag og kakuyaw tungod kay mo yun naman ang bundle sa mga wires nga nagkubit sa isig ka poste. Subay niini, subling gihangyo sa Dakbayan ang tagduma sa mga telco sa gubang utilities nga hipuso na ang nagyungyong nila nga mga wires. Nakasugod na unta ang paglimpyo sa mga spaghetti wires sa Dakbayan sa Talisay apan nahunong. Nga unta mo gahin gid sila og mga personal nga makatutok sa maong mga problema kada syudad. Kaya ang nahitabo magud karon ang uban nga mga trabahante sa clearing nato dinhi sa Talisay nga atong gigamit sa Talisay is the same person nga gigamit pod nga clearing dito sa Mandaue, Cebu City. So unta bisag mugahin lang pipila ka mga tao nga maka-specific kada syudad, no? Mato di tumulak nga kung dili kini matagad, posibleng makaapekto kini sa mga customers sa mga telcos o utilities. Uban ni June Sulon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.